ko kita dagko kay atong kanipaan. Daghan na kayo. Nindot gining doon natay trabaho kay sabas umakay nanatay ibuki sa ato ang anak nga umaabot. Pero dili ato ang asawa. Sana. Pre! Oh, pre! Ate! May ganin sad pre kay kanang ninggawas kadaan diha sa mong balay ba kay. Dali ako matagbag tok-tok ba kay bisig maghagok niya kaniya sod. Ukok mo pre. Lain pa yato ba? May kay nasuri ka pre. Ato na to si Artulitsky. Matay, nauli na rabaron niya. Susik na mag-away-away silang asawa pre. no. Buntis ko na niya. Ako bitay nadunggan sa nako pre. Gitar ba kuno di pasalingan ko pre. Baka bitaw kay. Sao na nga. Sao masan nga di ginato mapugnan kay gwapo mata ako. Wa man sige ingon nga ko kay. Lima ra man ko bagdok siya. Ikaw pre. Kalima ka? Oh. Patay pre. Ikaw di amahan ako. Tuluro man ko ato. Kumot ko siguro ang ako ato ang kanaran tumoy-tumoy kuko. Ikaw kalima man ka. Ako amrag dana tanan pero ay sa para sigurado na to. Para nga di gid siya ma iubos. Ato pangutan og Artulits kay siya mo giamahan kay siya may bana di. Basin kadaghan niya kay posible sa kayo. Ta ato to. Puna ra to ba? Oh, ato to na. Itan kinabuhi ano? Libo ko sa kinabuhi ba? Sige kong panarbaho. Mulang niya ako bisag asang lugar manarbaho para lang sa pamilya pero pag uli na ko maori akong naabtar nga buntis mo sa asawa ng mo ako bagdok-bagdok. Kita nito mo. Oh no. Uy, naunsam kagahilak nung ka din ha. Sana. Dili na kong pinangita ang naaram ka dire. Isa ba di mo hilak ana? Nga mura mag lahi yun ang lihok nimo. Unsam dilihok na ko nga maura magyapon karon og sauna. May duda ko nimo mura duna jud kay drinking drink kumpare nako. Anong gaduda lagi ka? Kung nabuntis man ka nga. Sige di ako langyaw og lain lugar manarbaho kay para lang nato ya. Pag uli na ko mura dako kag tiyan. Sa ding. Kinsa pa man day pasanginlan di ikaw. Oh no. Masa di ka nang mag-video call ta, mabuntis ka, buntis na ng video call di ay. Kay naman to'y panahon nga ni uli ka. May ini uli. Kay pupayag ka ang bata dali ra kay nahimuon. Maugan ni niya pag uli na ko sa usa ka buwan, kausar ko ni uli karon pagbalik ko buntis ka. Kana masitag video call magabi. Malamian sa di ka ana di ay. Asam na. Waso ka nag-screen protector ato kay nabuntis man ka. Unsa ba yan ni siya ning sabay man po sa panahon kay bokang lain ang panahon, naglain po na yung utok. Naglain sa na imong naong. Nay naglain sa na imong kabuhi diha. Anong ako imong pagtuno na nga. Kinsa ba kay tagiyaan wa may lain. Nga kumpare na Sa nako. tuod og bisot nga nakapabuntis man ka. Dili ko mo tuo, hati ko mo tuo kay naatoy mga kumpare di mga sirok ayo. Kana sil pakitutugtugso og si Prilagan. Buda ko mo na maghungoong magpulipulir ng duha ba. Unsay pagkuli lang ka di man to katunong. Mas nakatunong pa man ka. Di katunong. Unsam day mga bunal to lang mga hiwi. Mga hiwi to lahak di katunong. Ayo nagkugul ano oy kay dili man ti ka ilisan punan ra man ti ka. Padyo lagi amahan alihan. Sus di ko mutuhan. Di ko mutuhan kay managsayo ko kumuli. Nganong ako may amahan ana. Pre! Lagi. Pre! Hi pre. Ay, pre! Oh my God. Unsam yung gari-ari. Oh God. Pre, kay Ikaw ngano nindot di kag smile kung makita nila. Di ning tagad ako nila kay ano ba ya? Mare, pre. Kumari ba Kumari. ba yan nato? Pre, pre. Welcome home, pre. Welcome home. Anong kuan ka pre? Oh, no. Ka pre, unsa may problema mo pre? Yeah. Kailang si pangutana pre, kay problema na mo amuar ni. Wa mo ilabot. Mga chismoso kay mong dagko. Labtanon mo mga pamilya. Pre, pasensyain na gimisi kumpare nimo pre. Ikaw kasi singisi nindot kay kag smile mag-abot na kita ka nang duha ka kumpare nako. Pre. Ni kuan ko pre. Oh my God. Di gusto nga ato magkakumpare. Mo wagtang. Oh God. Mao lagi pre, pero nganong inyo mong yugi gibuhat ni nga makahugaw mo sa una-una. Ano nga nung unsa may problema di ay? Buntis akong asawa. Buntis. Buntis na natural kay naa makakabana pre. Oo. Natural pre kay na ako nga bana. Pero ang pangutana pre nga naglangyaw kog lain lugar para manarbaho. Oh no. Kausar ko kauli. So sa kabuan, pero mag video call magkamo pa. Kadaghan. Oh, kadaghan. Pero dili sana siguro may tabo pre kay og kami may mo pasanginlan nga. Kami amahan nga ako kalimar magkukabagdo ka na niya. Bisig pariliagan siguro. Ako man nga,
katulor gani ko. Nya ako na nooy amahan anak. Sana So, all. miskin ni kay may ikaw anak pre, bana anak pre kay ikit amahan anak pre kay. Siyempre kapila ikaw kapila magkakabagdok Oh, anak. kana sakto mo tana sa minimo. Kapila mo Kamagay bana. Kabagdok di ay. Usang kabagdok. No, kalima Ay,